pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing! Kaya mag-Smart dishwashing liquid na. Mapakalamansi o lemon, parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebon, tanggal galing ang bakterya. Smart liquid dishwashing Smart. Ang galing-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mga paluod na panghitabo sa kusina. Crime against hygiene. Pressure me boy! Yak! Unsa maning niya sa akong face! Unsaon man ako paghugas ng plato! Mrs. Ang mga nahabiling sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na mo pilit sa paste. Yan! Mas hygienic ramang Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, ang Joy Antibac. Ano man? Alimpyo na mag-joy! Huwag ka naghas na nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sa makadaghang higayon, taliwala sa pagka makagagahom sa atong langit ng Amahan sa langit. Sa makadaghang higayon, iyang gitugot nga musinati ang iyang katawhan ug mga kalisdanan, mga kasakitan, tungod ug alang sa usa ka katuyuan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon ng tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, diya na usab sa inyong kahanginan. Mag-auban gyapon ninyo ang inyong igsuon, ang inyong sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Mag-auban gyapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mao gyapon kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, ug usab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Pizza 15 sa bulan sa Marso tuig 2020. Ikatulong Domingo sa atong Kwaresma. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, sa pagsugod ato dayong ipahinumdum kaninyo
nga sa makadaghang higayon ang Dios sa langit nagatugot nga kita musinati og mga kalisdanan, mga kasakitan ug kana adunay katuyuan. Dili gyud na mahitabo nga walay katuyuan. Pero atong timan-an lang nga kana o kana mga kalisdanan, mga kalisod, nagsugod-sugod na atong timan-an human sa pagkahulog sa atong unang ginikanan, Adan ug Eva. Buot ipasabot tungod sa sala. Tungod sa sala, nagtugot na ang Ginoo dayon human ni adtong sala, no? Human makasala ang tao, nagtugot na dayon ng Dios sa maong mga kasinatian. No, kung mubasa ta diha sa mga unang pulong, mga nahisulat sa atong Sagrada Eskriptura kun Biblia, human makasa ang atong unang ginikanan, nahulog dayon ang tao. O sa pagkahulog, gi-announce, gipadayag dayon sa Ginoo ang sangputanan. Nga ang tao mo sinati na og mga kasakitan. Og kining atong dakong suliran karon, no, sa atong kalibutan, usa na ni. Usa na ni. O timan-an nga kining, no, kining sa ni atong hinganla, no, coronavirus. Gani kung dili ta kahibalo o wa tay insakto nga foundation sa atong pagtuo sa Dios, insakto nga foundation sa atong pagkakristohanon, mura og madala ta ng argumento usab sa atong mga igsuon nga nahimong atiyo kung dili mo tuo og Dios. Di ba? Usa sa ilang gamiton nga argumento kanang mga katalagman, mga sakit, mga pandemic na galit tawag ani, no? O kanang mga yun anak kuno nga nahitabo sa atong kalibutan matud pa nila, mao nay ebidensya kuno nga wala gyud Dios. Kay kung naa pa kuno'y Dios niya, kay makagagaho man na siya, mahimo niya ang tanan, uy, nga naman nga iya mang gitugot nga dunay mga ingon anak nga mahitabo, di ba? Di ba, mao nay himuong ebidensya. Okay, kung tinuod na nga naa siya, then gamhanan siya, nga namang dili man niya mapugna ng coronavirus. Di ba? Mukatawa lang ta, no? Ambot mo naman guni ekspresyon nato, no? Isip tao. No? Kung nasayop manggali ko aning mukatawa ko, pasaylo ako. Okay, mao gina, no? Kung saon man kung pagtuo anang tinuod yun ang naay Dios nga unsa man ni coronavirus, so, naaman lagi ni. Kung tinuod nga naay Dios, gamhanan siya, nganong naaman na. Now, kita pod isip Kristohanon, lahi po datong refleksyon. Kanang ingon ana, gihimo ng ebidensya sa mga taong dili mo tuog Dios. Pero alang po natong mga nagtuo og Dios, nga nagtuo nga ang Dios mipadayag, ni-reveal o iyang gipadayag po ang iyang will, ang iyang kabubuton, ang iyang gustong masayran nato, no? Liman ka ang Dios, moingong ka nga dili kahibalo mo padayag sa iyang will, iyang kagalingon. Gamhanan siya, o niya di siya kahibalo mo padayag sa iyang kabubuton. Kung nahimo niya ang kalibutan nga pagkahastilang milagro para nato, milagro man yun kinsagoy tao makagama og kalibutan, kanang adlaw, kanang buwan, kanang hanay, muhanay raboning universe nga ang mga planetas wala magbangga, nga mutuyok ra gyud sa iyang kaugalingong orbit, na puno sa hanay ang universo niya, mao lagi niya mutungha ra nag-iya
walay Dios nga gabuhat anang makagagahom sa tanan. Oh, imposible kay na sa mayong pangisip. Mao na nga kanang Dios mahimo gyud niya ang tanan. Klaro, clarix kay na. Pero sa pangutana lagi, ngano man lagi ning wa man niya mapugni ning mga kasakitan, mga kalisod o kining coronavirus. Ang tinuod mga igsuon pahinumdom, no? Mahimo sa Dios na, ngano kung di na niya mahimo. Pero ang pangutana, iya ba nang himuon? Okay, dili man pud ta kabuot sa Dios kung dili po na niya himuon karon, di ba? Kay ang Dios iyang pagbuot kung mohimo siyag milagro o dili, di ba? So kung moingon ta nga Dios kung tinuod kang naa ka diha, pag milagro kay Dios man ka siya, amura na po gidiktahan na to ang Dios ana. Now, mahimo man natong diktahan ang Dios, unya musugot siya sa atong gidikta, parehas atong kasalskana, no? Nga dili pa panahon unta pag milagro ni Kristo, no, ang bugtong anak sa Dios, di pa panahon ang sa iyang pagmilagro, pero tungod sa hangyo sa inahan niya nga very influential kaayo niya o sa Dios, now wa kabalibad ang Ginoo. Di ba? Wa kabalibad ang Ginoong Hesukristo nga i-grant ang gipangayo sa iyang inahan. Nagmilagro gid siya adtong higayuna, di ba? O bitaw nga sa atong pagtuong Katoliko, adunay gayo mahimo si Mama Mary, di ba? Kay kung wala pa, oy, kung ano man laging gitumanan siya sa iyang gusto ni atong higayuna nga mohimo nagmilagro ang iyang anak nga dili pa unta panahon. Di ba? Muna maghinuktok unta ng mga hangtod karon. Siging saway anang pagtuong Katoliko nga si Mama Mary makatabang. No? Magkatabang dili isip mangluluwas kay usara may mangluluwas nga nagpakamatay sa krus si Kristo raman. Pero diya sa intercession mas dako og kahimuan ang inahan niya, labi na nga wa i-record sa kasaysayan nga nagmalapason kining inahana, kining babayhana, di ba? Yan ba sa Santiago 5:16 ang pag-ampo sa taong matarong dako kay nagkahimuan, di ba? Epektibo na kung daghang nahimong matarong ron, daghang nahimong buutan, niya ang inahana sa Ginoo mo'y isipo natong buluyagon, di ba? Nga gani kung atong tun-an pag-ayo usak ka ehemplo, huwaran, example nga pagkainahan, di ba? Oh, di ba? Influential, di ba? Mao lagi na, no? Ang Ginoo pwede man natong diktahan kung buot sa Dios nga i-grant atong dikta niya, no? Kay kana kung mag-ampo ta niya, mangayo ta sa atong panginahanglan kung muhatag siya. Sama ra man gidiktahan nato ang Dios, di ba? Pero ang pangutana, sa tanan bang higayon madiktahan nato ang Dios? Dili oy, kung dili siya, di gyud siya. Di ba? Oo. Unang wala ta dili pud ta ka complain kinsa gud tang mo complain, no? Nga ang tanan iya man, di ba? Oh. Okay, para nato mga Kristohanon kung sa mga ateo gihimo nilang ebidensya nga walay Dios, niya nang pagtugot sa Dios nga ang iyang katawhan mo sinati og mga katalagman sama ning kuan ron, kining coronavirus. Kung gihimo nila ng ebidensya para nako no atong lawom nga reflection, mao hinuon na ebidensya nga naagi Dios. Buti pasabot kay iya tang gi-remind nga naa siya nga kaniya lamang ta maluwas, kaniya lamang ta makabaton og kanabang kaluwasan o sa bisan unsang katalagman. Pero mao lagi dili lang puta magbuot kung kanus ihatag niya ng milagro, no? Kaysa ako na laging giingon, kung tanan hapsay, walay mga katalagman, walay mga kasakitan, unsaon pud pagkatuman sa iyang plano nga ang iyang katawhan nga nagmakasasala pasination niyag mga kalisod.
mga katalagman, usaon po pagsinati, kung usaon po paghitabuan ng plano sa Dios. No? Kung iyang pugnan tanan ang dapat mahitabo, isip sang putanan sa gibuhat nga kasalanan sa katawhan. Di ba? Di ba inhustisya po na sa iyang plano? Di ba? Mura ra po siya o gahimog plano niya wa niya tumana. Di ba? Nag-ingon na gud siya daan sa atong ginikanan kung inyong supakon, no? Kung mukaon mo ni anang dili nako ipakaon ninyo. Oh, di ba? Sa daang kasabutan pa ni Hawa nilabot sa bag-o kay sa bagong tugon wa na may gidili ang Dios pagkaon. Di ba? Oh. Sa universal na law. Oh, pero katong sa Council of Jerusalem po dinoon napay gipadayon nila nga gidili kanang dili pagkaon og dugo. Pero sa atong exegesis sana temporal restriction na in respect sa Old Covenant sa Jewish custom. Kay gitahod mo po sa sinugdan gyud ang mga Jewish custom. Labi na sa dihang wala pa gyud mahingpit o gamay ra og kasayuran ang mga Hudiyo ba unsa ang Christianity. O mao na nga doon na pa'y pagrespeto sa mga Jewish custom. Pero ang Christian gospel gyud diri man ta modagan sa papanudlo ni Kristo sa gospel. No, sa gospel wa naman magtudlo si Kristo nga doon na pa'y idili sa pagkaon. Sa Marcos 7. Mao na niadtong Council of Florence gi-Christianize tanan ang mga practices mao nang pwede na ta magkaon og dugo. Gani si Kristo iyang ipakaon iyang dugo. Di ba? Sa sakramentuhanon nga paagi. Katong niingon siya, ang akong lawas matuod nga kadanon, ang akong dugo matuod nga elimnon. Di ba? Ang uban maingon ra ba di na literal. Kanang teaching nga dili na literal. Pagtulon-an ra gyud nas tao. Di gyud ang kabasaan na sulod sa Biblia nga dili na literal. Of course, naay mga teksto sa Biblia nga bisan wala giingon nga dili na literal, pero masabot nga dili literal. Pero kanang pagpakaon ni Kristo sa iyang lawas ug dugo, dili gyud na mahitabong dili literal. Di ba? Kay ang ebidensya na kadtong nangalibog o wa kasabot ang mga apostoles o katong mga tao niadto. Ngano man sao man pagpakaon aning tawhana siyang lawas ug iyang dugo, sao man niya paghimuana. Oh, pagkalisod tuhuan na niya mo nay pagsabot nga ilang giliteral og sabot ang sugos Ginoo. Nya wa gyud moingon ang Ginoo nga nasayop mo og sabot dili na literal. Wala gyud sila correctionist Ginoo sa ilang pagsabot nga literal. Di ba? Ipasaglan sila. Ang ilan lang nga motuoban sila og dili, di ba? Oh, di ba? O na nga ang Katoliko mo'y the best jud kaayo nga interpretation ba nga literal gyud to. Ang pangutana lang dawaton ba nila kanang literal nga gipasabot sa Ginoo nga tinuod gyud tong lawas niya, tinuod gyud iyang dugo bisag ang tanaw ni mo ra gihapon, bino ra gihapon, paan ra gihapon, di ba? Tungod sa gahom sa Ginoo mahimo na. Di ba? Nagitawag na sa Katoliko og transubstantiation. Kaya naman kayo uban mo ingon nga, kaya ang Katoliko sayop yun na sila, kaya nga nung literal na nilag sabot. Oh. Kaya maingon sila nga, kuhan, kanang, wa man mo ingon ang Ginoo nga dili na literal. Pero maingon sila nga, masabot nga dili yun na literal. Kaya para saan ang pag-ingon ni Kristo nga, ako mao ang dalan, ako mao ang pirtahan. Ya, literal day na. Maingon sila na, naon ka na, klaro na siyang figure, pinasumbingay. Pero kanang pagpakaon ni Kristo sa iyang lawas ug dugo, dili gyud na siya kuan kanang sumbingay. Ano man? Kung ayuho na to nagtuon, labi na kung mo research ta sa kanang mga early fathers, kanang bang mga sinulat sa mga early Christians, literal gyud ang ilang pagsabot ana, gani usa ka heresy. Usa ka pagsimang sa pagtuo kung dili nimo ilhon nga literal na. O mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So, pila na lang ka minutos? 6 minutos na lang nahibilin. Now, kanang
mga katalagman sama aning atong gisinati ron coronavirus, mao hinuon ni ebidensya nga ang Dios naa. No, sa atong reflection ba nga naman kay kana pagpahinumdum na niya. Pagpahinumdum na niya nga walay tao nga gahom. nga makasulbad sa tibuok problema sa kalibutan gawas sa Dios, pero ang pangutana ihatag ba na niya karon kana nga solusyon? O buot niya nga mo sinatik mo ta mo experience gyud tag mga ingon ani. Ngabot pasabot nga wa gyud tay laing dang panan gawas sa Dios. Di ba? Mao ni ebidensya kining nahitabo na to ron nga grabe kaayo nga katalagman. Grabe man gyud ni. Di ba? Oh, ang uban ilang himong ebidensya nga walay Dios. Pero nato mga Kristohanon nga nakasabot, mao hinuon ni ebidensya nga naay Dios. Nga naman prueba ni nga ang tao wa agay mahimo sa iyang kaugalingon kung wala ang Dios. Di ba? Oh, kaya kung muingon ko tagod nga, di na tinuod inyong Diyos, kaya wala man niya mapugngin ang coronavirus. Urag maparehas maguna atong katugaling yawa gani, iyang gidiktahan ang Ginoo, katong naman na sa gospel. Di ba? Iyang gitintal ang Ginoo nga, kung tinuod kang anak sa Diyos, sige, ambak anang pangpang, kay giingon man ka nga, ang anak sa Diyos, dili maunsa. Kung mahagbong, kay pagasap na yon sa Diyos. Di maunsa. Kung sa'y giingon sa Ginoo, agoy, Satanas, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos. Kaniya lamang kamusimba. Di ba? But pasabot, dili pwede natong diktahan ng Diyos kung ang Diyos dili. Di ba? Di ba? So mao na, parehas ra po na karon. Dili ta pwede mingon nga kung tinuod kang Diyos diya, sige pugni ko nun santaa ko nun ning coronavirus. Ang tinuod pwede man na gyud ba nganong dili ko na mahimo sa Dios, pero ang pangutana himuon ba na niya? Iyan ang gitugot. Sama nganong doon na may pagtugot ang Dios. Nakainomdom mo sa katong conversation nga paghulagway ana sa atong Biblia. Sa Old Testament man nagihulagway katong nagdialog ang Ginoo ug ang yawa. Di ba? Di ba? Unsa may giingon sa Ginoo ngadto sa yawa, mahimo nimo ang imong gusto nga makapanintal ka, makalimbong ka sa mga tao. Tugtan ka na ko ana. Pero usa ka butang lang nga dili nimo mahimo, nga di ko mosugot nga kanang imong santaon upog nga ng tao sa pagsunod nako. But pasabot kita bang mga tao, ang yawa, dili gyud kapugong kung ang Diyos mo atong pilion. But pasabot, kung muhimo tag matarong, na dili gyud ta, tungod sa grasya sa Diyos, muhimo tag matarong, ang yawa, di kapugong ana. Diba? Kung pilion na to ang Diyos, ang yawa, di kapugong. Ang mahimo lang sa yawa, kanang pagpanintal, paghasik og mga, kanang mga, mga kadautan. Pero dili siya kapugong nato kung ang Diyos mo atong pilion. Pero dili man na maghangtod, doon na may panahon gitagal anang pagtugot sa Diyos sa mga katalagman, no? Pero dili lang gyud ta magbuot ba? Di lang gyud ta magbuot ba, no? Dapat unconditional ang atong pagtuo niya, no? Nagalitoy Santos nga nag-ingon nga bisan pag walay ihatag ang Diyos nako, bisan pag walay langit, no? Bisan pag walay ganti, no? Tungod kay nagtuo ko niya, nahigugma ko niya, ako yung tumanon ang iyang gustong ipabuhat nako, nga mao nang pagbuhat ug unsay insakto, unsay maayo, pagsunod anang doktrina sa morality. No, mao na, no? Ako, no, moingon ninyo mga listener, kung ingon ana nagali ang atong pagtuo sa Dios, lawom na gyud kayo ang atong pagtuo. Kana bang kaya ang uban mo ingon motuo lang ko nimo Ginoo kay naa may langit. Kana bang naay reward? No? Now, ang insakto gyud nga pagtuo gyud, dili nato butangan og kondisyon. Ingon ani, bisan pag walay langit, bisan pag walay ganti, motuo gyud ko nimo Ginoo. Mao say pagtuo gyud nga very lawom. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, wa na ko'y panahon ba nga mo expound og ayo ana, no? No, balikon ko sa pag-ingon.
nga kining panghitabo nato ron. Kuan ni siya kining mao ni pagpaila sa Ginoo nga naa gyud siya. Putpusabot kaniya lamang damo sandig. Di ba? Unya naman na gitudlo sa iyang simbahan. Pero pangutana pud kini ra bang iyang simbahan ro na puno sa kalibog. Kay gibiyaan, gisaway, giatake, di ba? Oh, mao na nga atong tun-an. Mupokus ta sa pag-ayo sa atong pagtuo kay one way nga mabalik gyud ta sa Ginoo kung mutinuod gyud ta sa atong pagtuo niya. But pasabot kining atong religion ato ning tarungon dili ni kay murag wala baliwala lang na to, no? Di ba? Giwa naman tayo igong panahon. Ayaw kalimot lang, no? Kunyang alauna, diri hapon sa estasyon. Maka-apil ta sa sangka, no? Sa katarungan, dialogue sa pagtuo. O gusab sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders karong alas 8 gabi, no? Sa lanog sa kamatuuran. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, ang atong obispo, mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Kaping kakaiba ba ang hanap mo? Ito'y kakaiba dahil sa 10 sangkap nito na nagbibigay ng maraming